Uy, saan man eh? BYD. Mao ni ang entry-level full electric vehicle sa BYD. BYD, build your dreams. And kabalo ba mo bay nga ang BYD mao'y #1 top-selling full electric vehicle in the world today. O ba? Yes, #1. Kabalo ba ka in 2003 bay? Mas daghan panig na baligya nga sakyanan kumpara sa Tesla. In fact, ×2 ang kadaghanon sa Tesla nga nabaligya sa BYD. And the best part sa BYD, sila mismo ang manufacturer sa ilahang battery. Kaya ang BYD nag-start sa China as a battery manufacturer. But in 2003, after nila napalit ang isa ka Chinese automobile group, nag-create sila ilahang sakyanan. Nag-start ilang production in 2005. Ug sukad ato, ang BYD ilado na sa bisan asang part sa kalibutan. Sa Australia, sa Europe, ug sa Amerika. Nga surprisingly, didto na introduce ang Tesla. Pero ang BYD ang mo'y pinakadaghag na baligya nga full EV units. Tagpila mo po dito eh. Tagpila? Unya na pangutahan ng presyo. Tanawa sa ang mga features bay. Tawa bay. Perting ninduta bay. I found myself picking pieces of my scattered brain. Look what you've done to me. Karon, bago ta mag-istorya presyo, bago na ito istoryahan ang gawas, istoryahan na itong sulod. Kay kung importante ang gawas, anak pagka-importante ang sulod. Lang-alang, diri gud ka mo sakay. Kung ikay nag-drive, diri gud ka mo drive. Sa gawas di ka mo drive. Ikaw pud bay. Bay, lingkod bay. Lingkod bay. Lami kay lingkuranan bay. Leather na tanan bay. Sports bucket seats bagid bay, tanawa bay. Pura naglingkuranan sa mga racing cars bay. Dili nimo na makita sa inani nga segment bay. Dili ka kita ginani nga features. And tanawa bay. Wireless charging. Oh, nag-charge na siya bay. Wireless Apple CarPlay and Android Auto. Tanawang screen bay. Di ka maulaw anak bay. Tanawa bay. Mo-rotate pag yun bay. Duha ka klaseng orientation. Dili ka kita og inani nga feature sa inani nga segments ug sa inani nga presyo. Presyo? Kunya na lagi. Grabe mo ka ka-excited. Oy, mura ba din kag mupalit? Kunya na. Naay 10.1, napag 7.1 para sa driver. Naay charger bay, duha ka buok. USB-C, USB-A. Apag yung 12-volt socket, kompleto bay. Para sa mga bagets diha, sa mga estudyante, sa mga nagatrabaho, ug atong mga amigong photographer o videographer, sakto kay ning sakyanana. Ready ni para sa imong mga adventure nga kailangan kag camera ug kinahanglan ka mo charge. Unique pag yun ba yo? Flat pag yun ang bottom sa imuhang steering wheel. Murag inspired sa mga mahalon nga sports car. Naka-LED na pud ni bay. Soft touch lang, LED nga puti na. Pati diri bay. Same here. Init bay? Init yun diri sa Jensen bay. Pero ay kabalaka bay kay bugnaw kaayog aircon. Lami pag siyang aircon, automatic climate control pag yun. Bay, safety features? Ayos kaayo. Naay airbag para sa pasahero ug sa driver, naay tulo ka sensor para sa imuhang parking, sa imuhang pag-atras, naay backup camera sensor, naa pag yung traction control, naay tire pressure monitoring ug ang pinakaayos ani sa tanan bay, naay cruise control. Imagine sa ingon ani nga sakyanan sa iyang presyo, kumpleto na tanan. Ay, presyo na pud bay. Unya lang kita maghisgot og presyo. Kay wa pa ko na human. Gawas ta bay. Daghan pa kaayo.
Tara, ibutang tabay brownout sa inyo habay. Unya gusto ka maglungag og kanon. Pwede bay kung saksakal og rice cooker. Di na ka magutom bay. Magcamping mo sa imong kuya bay. Gusto mo magpabugnaw. Ay, naa na diri bay. Nahutan kag load bay. Teng ayo sa bay. Kahilak ko bay kay mo ko ikapalit. Ganiha bay, naghisgot tayo sa iyang mga features sa sulod. Karon, hisgutan nato ang sa gawas. Bay, naka LED na ni. 5 inches ang iyang ground clearance og ang pinakaayos ani bay. Unsa bay? Lubat imong kamera? Ay kabala ka bay. Kay pwede ka mag-charge diri. Ibutang tag brownout sa inyong balay. Gusto ka maglungag gamit ang rice cooker. Bay, ay kabala ka bay. Kay pwede nimo ni gamiton imong sakyanan as source of power. Dara bay. Mo ning ginatawag bay vehicle to load function. Pwede ka diri mo saksak gamiton nimong sakyanan bilang power bank. Ana siya ka-praktikal. Oh, nangunaan na pug kag presyo. Unya na lagi ng presyo. Kay basig mo ingon kag perting baratuha sa iyang mga features. Paabot lang, ha? Kadali lang bay. Bay. Dili pasabot nga sa likod, dili komportable. Tanawa bay. Wapo kaayo nga leather seats. Komportable kaayo lingkuran. Ang nakalamit pagod bay, flat ang floor. Siyempre, electric na good. Naay mga butanganan, kung sa inyong kailangan, naa diri. Mo ni akong giingon ganiha bayo. Bucket seats, inspired sa sports car. Atong tanawon ang likod, unsay masulod. Dako kaayog space para sa imuhang mga dalhunon. Kung naa kay kinahanglan, og kanibay, pwede pud ni siya flat kung kinahanglan pag yun kag additional space. And most of all bay, ang tail lights ani naka LED na pod. Presyo na pod. Iya na. Dili ka ganahan sa color kay murag shocking ra kayo. Ay kabala ka bay. 3 colors ang available. This is the Sprout green, natay black, and natay white. Bay, warranty ba imong worry? Ayog kabala ka. 150,000 kilometers or 6 years para sa vehicle warranty, 8 years para sa battery. Kaya kung na-mention sa inyo ha, BYD mismo ang gabuhat sa ilang sariling battery. And they are using the Blade battery technology ug ang ilang drive unit. Another 8 years na warranty. So garantisado, dili pasabot nga made in China, dili na tibay. You have to see it for yourself and check this unit out sa ilang BYD showrooms. Pwede mo muadto sa General Santos City and available ni siya para inyong i-test drive. Bay, bahin sa gastos? Barato kayo bay. Tungod kay full electric siya, you will only spend 1 peso and 50 cents to 2 pesos per kilometer. Kumpara nimo bay sa mga gas or diesel powered nga mga sakyanan, you're going to spend around 5 to 7 pesos per kilometer. So, in perspective bay, mura lang kang nag-spend og 1/3 sa gas or diesel nga engine, mura lang 1/3 imong gasto dire. Sa iyang range nga 300 kilometers, naa lang sa 450 to 600 pesos ang imuhang gasto sa iyahang full charge. Uy bay, nabala ka bay nga mahutdan kag battery? Nabala ka mahutdan kag kuryente? Ay kabala ka bay. Kanaan ni kauban nga portable charger nga pwede nimo madala-dala og bisan unsa as long as naay ground ang saksakan, makasaksa ka. So dili ka angay mabala ka. Plus, gikan sa BYD, tagaan pagid kanilag home charger nga somehow faster than the portable as long as ikaw lay mo bayad sa home installation. In fact, kanang bayad sa home installation standard na sa bisan unsang brands, dili lang sa BYD. Unya, unsa pa man bay? Presyo na for only 898,000 pesos. I think and I believe nga kaning sakyanan na bay, entry level man sa inyong pananaw, pero murag dili entry level ang iyang mga features bay. Interior, ang iyahang finish, ang iyahang drive, sobra-sobra pa naa kay sukli sa imuhang gastuson nga 898,000 pesos. Hi BYD, close sunroof.
Hi, BYD. Talk to Gaok. Brighten the screen. Oh, bright po siya. Hey, BYD. Play Dayang Dayang. Sorry, I don't think I understand. I used to be kinda sane. I used to act kinda normal. I couldn't complain. Now it's never the same. Surprisingly, guwapo kayo iyahang drive-by, iyahang suspension, kay i-compare nimo sa mga ingon-ani nga size sa sakyanan. Mura manggod kag nagatamak na ato sa yuta. Kanang madunggan nimo ang saba, madunggan nimo ang iyahang kuan sa ligid kay tungod sa ka-close na nimo no kay kuan na kay clearance o maybe ang body nipis. Pero kani, you can hardly hear ang tingog sa tire na nagatamak sa kuan sa dalan. Then akong i-floor og 80 plus ha. Grabe gyapon ka stable. Nakatry kog drive og sakyanan nga ang iyang concept kay go-kart. Di lang tayo mag-mention sa iyang brand name. Inani iyahang feel. Handling niya dili siya kurog, namanggoy tendency nga pag inani ka gamay mong sakyanan mura kag paliro ng hangin, tama ba? Kani siya grabe ka stable. Surprisingly kuan, oh, bisan mo brake kag pinakalit, dili kurat, dili musayaw, very stable. Papo. Tech-wise, I think sa iyahang class or sa iyang segment, walay kapareha sa ani bay. Look at the technology nga naaani nga sakyanan. Gwapo iyahang camera, very clear, daghan og mga warning sign sa iyahang camera mismo. Though I find this really wide lang no nga nanay distortion sa iyahang image. Pero that's still fine. Aircon niya, considering that this is Gensan, naa diri ang sentro sa sun, sa Gensan, okay po. Pero napansin mo ganiha, katong naka-idle pa lang ta, gion na tong aircon, dili pa siya nakabugnaw, no? Medyo hinay ah. Medyo hinay. Pero katong time nga nidaga na ta, ni kusog pod. Ay, sad. Oo, marag basig gina-consider niya ang battery, no? Kay tungod ang battery ang source sa iyahang ang mismong battery maong inaana siguro ang iyahang approach or kung iyang mechanism, no? Nga iyahang color ani murag uso siya sa karon, no? You can see a lot of brands going sa inaana nga direction. Dili lang basta-basta puti or mga neutral colors, pero naapod sila medyo shocking po nga color. Maybe kuan nila ni, gi-market nila ni para sa young and hip. Sa tinuod lang kani pwede na kayo nimo ni gamiton as a daily driving unit nimo, going sa imong office, going sa imong trabaho, eskwela ug uban pa. Oh. Yeah, po. Very good. Atangi ang next episode sa Sakay Tabay. Atangi next episode bay, gamito nato ang BYD atong bisitahon ang Chow Queen Kambingan, ang Hinimay Original Pastil ni Ella ug ang Roland Steakhouse sa Coronadal City. Bye! Ayaw mong kalimot og share, like, and subscribe sa atong channel. Sakay Tabay!